Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausab kaninyo. Gisaulog karon sa simbahan mga igsoon ang pista ni San Vicente de Paul or Saint Vincent de Paul o sa kapari. Unya tugahan sa Dios Ginoo dako kayong gugma sa pagtuon ug pagpuyo sa pagtulunan sa Dios ug sa doktrina sa atong simbahan ug ang gugma niya sa mga kabos, pag-atiman sa mga kabos. ug iya usab nga paambit kini pinaagi sa paghimo og mga buhat sa renewal sa mga kaparian o formation sa mga seminarians diha sa seminary mao nang usas mga apostolate sa mga Vincentians or kaning Congregation of the Mission. Ang ilang mission is to form people nga mahimong maayong mga pari nga magpuyo sa tulo ka evangelical virtues: poverty, chastity, and obedience. So iampo nato ang atong mga kaparian ug ang atong mga seminarians nga makat-on sa panig-ingnan ni San Vicente de Paul ug ang atong mga leaders sa atong kalibutan, labi na ang leader sa gobyerno, makakat-on unta sa paghigugma ug pag-atiman sa mga kabos natong mga kaigsuonan. Ang ato sa mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato sa atong kakabos dinhi, hatagan unta sila sa mga grasya usab na ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios, alang sa kaluwasan sa mga kabos ug alang sa katukuran ug kapunungan sa mga pari, gibuhong nimo sa bertud sa pagka-apostol si San Vicente nga pari. Dinasig sa samang bertud, higugmaon unta namo kadtong iyang gihigugma ug buhaton unta kadtong iyang gitudlo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Zacarias. Mihat ako pag-usab ug mitan-aw, may tawo nga nagdala sa iyang kamot ug pisi nga igsusukod. Asa ka man paingon, nangutana ako. Magsukod sa Jerusalem, mitubag siya, aron pagkita unsa kadako ang iyang kasangkad ug ang iyang kataas. Unya ang anghel nga nakigisulti kanako miuna, ug laing anghel migula aron pagsugat kaniya ug giingnan siya. Dagan isulti kini niya nang batan-ong ulitaw. Ang mga tao magpuyo sa Jerusalem ingon og diha sa kaumahan tungod sa gidaghanon sa mga tao ug mga
mananap diha sa iyang taliwala. Apan mahimo ako alang kaniya nga usa ka paril nga kalayo nga maglibot kaniya. Nagingon ang Ginoo, ug ako mao ang himaya diha sa iyang taliwala. Pag-awit ug pagsadya o anak nga babay sa Sion. Tan-awa, nagaabot ako aron magpuyo sa imong taliwala, nagingon ang Ginoo. Daghang mga nasod mutipon sa Ginoo ni anang adlaw. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato sa usa ka magbantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Pamatia ang pulong sa Ginoo o mga nasod. Isang yaw kini ngadto sa lagyong mga pulo ug ingna. Siya nga nagpatibulaag sa Israel, nagapundok karon kanila. Nagabantay siya kanila, ingog usa ka magbalantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo magbantay kanato sa pag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Ang Ginoo maglukat kang hakog, luwason niya siya gikan sa gahom, sa nagbuntog kaniya. Manungas sila nga managsinggit ngadto sa mga kabukiran sa Sion. Mangabot sila nga mag-ambahan ngadto sa mga panalangin sa Ginoo. Ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan. Unya ang mga dalaga magsadya ug magsayaw, ug ang mga ulitaw maingon man ang mga tigulang. Himuon ko ang ilang pagpangutan nga kalipay, hupayon ko sila ug lipayon tapos sa ilang kasakit. Ang Ginoo magbantay kanato sa mag-usa ka magbalantay, nga nagbantay sa iyang kahayupan.
manaa kaninyo. manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Og nahibulong ang tanang tao sa dakong gahom sa Dios. Samtang natingala pa ang mga tao sa tanan nga gibuhat ni Hesus, miingon siya sa iyang mga tinunan, ayaw kamo kalimot sa akong isulti kaninyo karon. Ang anak sa tao itugyan ngadto sa gahom sa mga tao. Apan wala sila makasabot sa kahulugan niini. Gililong kini kanila aron dili sila makasabot niini, og nahadlok sila nga mangutana kaniya mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon, sa atong unang pagbasa, gihulagway dinhi nga ang Ginoo ni pasalig yod sa Israel nga bisag gilibutan mo sa mga mananap, mga kahayupan nga buot mo dagmal ninyo, mahimo kong murag paril nga mag-ali ninyo. Ako mong bantayan nga dili mo maunsa. Mo na iyang pasalig. Unya, ang tubag nato sa Salmo nag-ingon ta ang Ginoo nagbantay ka nato sa mag-usa ka magbalantay nga nagbantay siyang kahayupan. Kung ang Ginoo na gani mo'y magbantay, siguro gid nang makabantay. Dili parehas sa atong mga congressman, mga senador, di para sa atong COA, sa atong DPWH, sama sa atong presidente sa Pilipinas, sa executive department, nga nagbantay kunuhay sila nga way mosuod nga korupsyon, purting daghanang korupsyon nga nahitabo. Pero ang Ginoo na gani mo'y magbantay, siguro gid na nga makabantay siya. Kaya nga naman, ang Ginoo gamhanan. Ang Ginoo nahibaw sa tanan. Bisag ka ng labing tinago, way matago sa Ginoo. Everything is known by God. Unya ang Ginoo mga igsoon, dili matug, di sad dukaon. Dili paras ninyo nga mo palay pagsugod og humilis pari, wa na, natug na. Unya, inig katug, inig kagabi, dili makatug. Unya, panahos misa, anhi magduka-duka. Duka-duka. Musimba na lang ko, kaya wajud ko katug. Igabot na sa misa, ala, hagok, maglaway pa. Hanto na lang hinoon, nga di na lang nung kahog sa kulikta, kaya natug. Pasangi lang tugtog, nya likay des kolekta. So mo na kalauman gyud ang Ginoo basta magbantay siya. Galingi ay mong tupad ing na Ginoo mo ay nagbantay nimo. Ing na ba? Mga ginikanan, kinsa roy nagbantay sa inyong balay, sa inyong mga anak? Ang Ginoo o kamo? Mga asawa, kinsay nagbantay sa inyong bana karon, ang Ginoo o kamo? Bantay mo diya. Mga bana, kinsay nagbantay ron sa inyong mga asawa, ang Ginoo o kamo? Nga siloso kayo. Kinsa may nagbantay ron sa parokya, ang parish priest o ang Ginoo? Kusga. Unsa may gisultis Ginoo karon ninyo dinhis Compostela? Palit og slat. May kay hibaw mo nga dili des padersiano mo'y nag-ingon nga palit mog slat. Gisugo ra day ko mura ra kog si propeta Zacarias, di ba? Sa unang pagbasa si propeta man to Zacarias, ang mga propeta gisugo ra nas Ginoo. Pero kung moingon gani ang Ginoo palit mog slat, pinaagi sa baba ni padersiano, pasabot ana, gustos Ginoo nga mopalit mog slat aron iya mong bantayan in return. Kanang wa mo palit og slat, pasabot kamoy nagbantay sa inyong kwarta. Inyo gyung gibantayan nga dili mo gamay. Nya kay haron di mo gamay, di gyud mo share.
Di na mo maminaw sa Ginoo. Muna si Saint Vincent de Paul, naminaw siya sa Ginoo, ug ang nagbantay niya isip gamayng bata, hangtod ni tubo siya, hangtod nahimo siyang pari, ang nagbantay niya ang Ginoo. Muna nga nahimo siyang instrumentos Ginoo. Mausad ni sila si Santiago Apostol, Saint Vincent Ferrer, katong una na kong parokya, ang patron dito, Saint Vincent Ferrer, karon din atong pistahan, Saint Vincent de Paul. Ang nagbantay sa mga santos, mao ang Ginoo. Unya kay ang Ginoo may nagbantay, ang Ginoo sa imo, sulti asa sila padong, parebetaan ang yaya sa inyong mga anak, pabantayan na inyong yaya nga Diyos noon, ang inyong anak kusog na mga G. Bantay mo? Uy. Unyag ang gayaya ganay sa inyong anak, kusog ay muduwag cellphone, kanang inyong anak, kusog sa kaya na muduwag cellphone. Nya kung ang inyo ganing gabantay sa inyong anak nga, kanang kusog ay mutanaw TV, magsigi sa nagtanaw TV inyong mga anak. Nya kusog ay na mo sayaw-sayaw TikTok ang inyong gabantay sa inyong anak, kanang sa inyong anak, bagamay pa kay kakamang-kamang pa na mo TikTok na. Maliwat bas nagbantay. Parehagod anang mga hayop, o unsay batasan sa nagbantay, mumaosad ang batasan sa mga hayop. Lain na sang lingi sa imong tupad, na pariha mong batasan ni Kristo o pariha mong batasan sa demonyo. Kung kusog kay ka mamalikas, kinsa may imong naliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka manglibak, kinsa may imong giliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka mo pasaylo, di jud ka masuko, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Kusog kay kang mo hug sa kolekta, kinsa may imong naliwatan, ang Ginoo o ang demonyo? Kusog kay ka mangural sa inyong balay nga wa nay agianan inyong silingan, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Kusog kay ka mo pakolor sa imong buhok, kiskis ana imong kilay, kinsa may imong naliwatan, Ginoo o demonyo? Kamo lay tubag ana. Unsa may mahitabo kon ang Ginoo magbantay nato? Muhari ang gugma, muhari ang pagpasayloay, muhari ang pag-alagaray, muhari ang hustisya, muhari ang kaning gitawag nato pagdinawatay nga way limit. Kana bang mubati ta sa usag-usa? Muna si Saint Vincent de Paul ug ang mga santos, bisag wa pa sila ingna, mubati gid sila sa mga kabus ug sa mga nag-antos. Mubati gid sila. Bisan pag di sila ingnon, nganuman kay ang kasing-kasing sa Ginoo nga nagbantay nila, tua man na sentro sa labing ubos og mga nanginahanglan. Kanindot unta ang atong presidente sa Pilipinas karon, iyang mga executives o ang atong naa sa legislatura, naa sa Senado, naa sa Kongreso, naa sa atong mga judiciary, mga gobernador, mga congressmen, mga mayor, apil ng barangay kapitan o mga konsihal, mubati unta as panginahanglan sa mga kabus ug sa mga nanginahanglan. Ngilingay mong tupad na pila ka buok nanginahanglan sa imong silingan karon. Kana imong tupad ba pangutan-ay na pila ka buok imong nakit-an na silingan nga nanginahanglan. Ay usahay ra ba magsigi lang tag agi-agi, sigig agi-agi, wa gyud kakita nga iyang silingan way atop ang balay. Tarpulin ray gibutang. Nya siya sigig parinubit sa iyang balay. Siging siminto anang agianan sa iyang balay, hangtod na lang ang kanal gikan silingan, simintuo na, di na kaagi ang tubig. Nya wa gyud siya kakita nga naglapok na ang ilang silingan, wa gyud ba siminto ang daan. Di ba? Di kakita. Siging panindot anang iyang mga bag, iyang mga
gadgets, iyang mga sinina, terno-ternohon gyud gikan sa Brunda naman kanang usahay gikas bag, sinina, lipstick, kanang usa pa na diha. Unya, wa gyud kakita siyang silingan nga wa gani gikaon, wa gani gikapalit og tambal, namatay na lang, wa gyud kapalit og tambal. Napay nagtrabaho sa hospital, mamiya sa hospital. Unya, inig-abot na sa pasyente, di matiman, patay hinoong mabdos, apil pang iyang anak. Kay wa diha ang muatiman sa mga nakay. Isyu na ron. Atong mga lawyers, sigig, atiman anang ilang bulsa, hasta na atong mga legislators, di gyud kakita na kanang ilang gihiring-hiring diha. Nakahatag nagdako kayong problema sa atong nasod nga nakita na sa publiko unsay dakong problema, sila dito siging likay sa problema. Ug unsa may problema, why mo angkon kinsay hinungdan aning corruption sa flood control. Why mo angkon, sigig likay. Hasta ang nag-investigate, naglikay-likay. So nag-anarong ila na sang gilalisan, na may bag-o diha nga sarhinto sa Navy nga niingon nga ni pinpoint sad nga usa siya sigig deliver og mga bag nga kwarta ngadto sa speaker sa Congress atong una. Karon ila na sang giatake ang iya kunong sworn statement katong affidavit nga falsified kuno unsa na kanang sa titawagan na kana bang dili ba tinuod nga ang katong ga notaryo. Ni tawag sad ang lawyer nga di man na ako, wa man ko magnotaryo ana. Minaumao ra man na. Unya ila din giingnan, wa nay unod ang iyang gisulti sa Blue Ribbon Committee kay ang iyang affidavit nga gi panotaryuhan falsified ang notary public. Ako di man sa ko lawyer pero naminaw ko sa opinion sa mga lawyers kaya naman sa social media. Daghan gyud ang nag-ingon nga mga lawyers sa akong nabatian nga kanang notaryo kuno para ra na pag-authenticate nga kanang iyang gisulti diha tinuod, kanang iyang gipirmahan tinuod by virtue sa pag susi sa legal expert nga mao ang notary public nga inig notaryo ana moingon dayon na ang gisulti kuno ana nga kining gisulti aning maong papel o kining ngalan nga nipirma dinhi ako na ning napamatud-an nga usara pasabot tinuod ni kay siya gid ni ang nagsulti. Mao na ang meaning sa notaryo kuno usas mga meaning ana mo nang mahimong binding kay gisuportahan na sa notary public nga duly sad authorized nga notary public nga na-verify nako nga kining tanan gisulti dinhi ug ang nagpirma ani tinuod authenticated nako na mo nang ginotaryuhan. Nakaron pag-abot sa Senado katong sergeant ni take oath siya didto nga siya mao si kisay nga na to Orly ba ito apelido angan ato ni take oath siya sa Senate. Unya human dayon iyang gi presentar ang iyang sworn statement katong affidavit ug unsay nasuwat didto iyang gisulti pagbalik didto sa Senado wa sad kuhae ang iyang naa didto nasuwat iyang gisulti di nagkaparihas na ang iyang ginotaryuhan nga affidavit ug ang iyang gisulti sa actual na niyang pagsulti under oath before sa eyes sa daghan kay ditong gatambong sa Blue Ribbon Committee nagkaparihas na. Nakuha mo? Okay, karon kay naa may nitawag nga lawyer na kanang notary public diha nga nagpirma dili na ako ang pangutana tungod lang kay false or maniobra ang nagnotaryo
nakapahimo ba ng false or dili tinuod sa iyang gisulti didto sa Senado? Kamo, di man gid mo lawyer, ako di sa ko lawyer. Moingon jud ko, why epekto? Bisan pag ang lawyer mingon dili ako'y ganotaryo, ingon ako sa Tagalog, anong pakialam ko? Og dili na mao ang notaryo, ang gisuwat diha ug ang iyang gisulti actual under oath, parihas man tinuod to. Ikaw lay dili tinuod, ambot ngano ni dawat man kag kwarta. Unsay pakialam sa nagsulti o sa nagpanotaryo? Ako, inigdagan ako ron dito, magpanotaryo ko, kay naay deed of sale. Ana, nya iya din ginotaryohan, gitatakan, gibutangan, og book number, ingon ana. Kay bawod ay kog tinuod ba siya o dili? Di na nako concern. Pero kanang among deed of sale nga gipirmahan, tinuod na. Nagkasabot mi ana. Ana ba? Nya karon ilan nang gilalisan nya ingon din, oy, nonsense ra tong iyang testimonya. Nay mo ingon ana, nonsense. Unsa ra man gyud ugat ani? Naglikay-likay sa accountability. Mao na magampo ta, maliwat sila ni Saint Vincent de Paul. Mubati unta mo kamong naghiring-hiring diha nga nagsigig anang millions, billions and trillions of money para sa mga Filipinos nga mga kabus o mga nanginahanglan nga inyong gisud sa inyong bulsa, matandog untang inyong kasing-kasing. Makakita unta mo nga kung ang inyong kaliwat, inyong mga anak, kamong nagbinuang diha sa Congress, sa Senate o sa naa sa executive branch nato sa atong gobyerno o sa judiciary, kamong nagbinuang diha nga ni resulta aning dagko kayong kwarta, dagkong kadaot sa atong Pilipinas tungod aning flood control ug uban pa, PhilHealth ug uban pa. Mubati na unta mo nga ang atong nasod, ang atong mga kaliwat, ang atong kadugo nga mga Pilipinos nagilaid sa kalisod. Nya kamo sige lang yapong lalis diha, dipinsas inyong kaugalingon, dipinsahi ang atong nasod, dipinsahi ang atong katawhan, ang atong mga kabos, pag-antos mo, pagsakripisyo mo para sa mga kabos. Salamat kay naay nagsakripisyo nato dinhi, nataod na ang unom nato ka Hilly funds. Kana bahala na mo diha, dili mo malipay. Unya nakompleto na sad ang mga pledges sa atong kneelers o sa atong mga lingkuranan. Pakpak na sad. Wala pa ni pledge para sa atong generator o sa atong kamera. Basin pagkarong adlawan anay mo pledge, tagpila man to, tag 100,000. Walo ra ka buok atong gikinahanglan nga 100,000. Ug way mo pledge, anha nato kwaon sa slot. So kung dili mo pledge, sige lang mo palit og slot. Kay way mo pledge ani, pasabot way mo hatag og bulto tungod sa iyang abundance, di arita manguha aning mga natigom nato sa atong ginagmayng slot. Di ba? Padayon tag palit og slot. Ingna imong tupad ingna moangkon kag 100,000 ingna moangkon ka. Di moangkon, Jesus. Pero basin pag naa na taani unya, kay naa man gyud mga tao nga maayo sad og kabubuton. Muna karon atong padayonon ang pag-atiman sa atong parokya, sa atong katawhan ug sa ato dinhing simbahanan. Kining atong gibuhat karon, atong gipang renovate dinhi, gipang ayo ang mga gubaon. Kani usani kapag tan-aw nga atimanon gyud ang simbahan, kay maunay gustos Ginoo, maunay pangandoy sa Ginoo nga atong buhaton isip katilingban, dili ang pagpanindot, pagpadato sa atong kaugalingon. O kung ato na ning buhaton, protektahan tas Ginoo, pasabot dili mo us-us ang atong grasya, mag-anam og kadaghan, pero mag-anam na sa tagkadaw, mag-anam na tagkakurap, mag-anam sa kaut-ot ang atong katilingban, maamong pahinoon, hasta ang wa mangurakot, hasta ang wa magbinuang, maamong tungod sa atong pagpalayo sa Ginoo. Muna, ang hagit
muatiman ta sa simbahan, muatiman ta sa mga kabos. Ang paagi, unsa man? Palit og slahat. Angkon sa ato mga special pledges. Kadtong mo oyon ani, manindog ta. Ang di mo oyon, panguli mo. Mga igsuon, si Kristo mao ang atong manluluwas nga naghatag kanato sa tanang mga grasya ug hinabang. Busa malaumon kitang mudangop kaniya sa atong pag-ingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mupakita kanato og tataw nga panglantaw sa mapailubong paglahutay, taliwala nining kagubot sa atong panahon karon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang kalinaw ug panag-uyon, magahari tali sa mga kanasuran ug tali sa tanang katawhan sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga makaamgo kita nga ang matuod nga kahalangdon, wala diha sa gahom ug sa dungog, kundili makaplagan kini diha sa pag-alagad sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga masakiton maghiusa sa ilang mga giantos ngadto sa mga pag-antos ni Hesus didto sa krus, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga si halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama o paggiya nila ni Santiago Apostol o San Vicente Ferrer, magmalampuson o mahumanunta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa makadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Nga ang mga nangamatay mahimong gawasnon gikan sa silot sa ilang mga sala ug makatagamtam na sa kalinawng walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga kami. Langit nun og mahigugmaong Amahan, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo kanimo uban sa pangama ni San Vicente de Paul, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
Human kami mabusog sa mga langitnong sakramento, itugot nga aron pagsunod sa imong anak nga nagwali sa mga kabus, madasig unta kami sa mga panigingnan ni San Vicente ug matabangan sa iyang mga pangaliya. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa piyesta ni San Vicente de Paul, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo. Ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos, nagadayeg kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo ngay ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik yan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Jose ang among Arsobispo nga tigdumala ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios
uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, San Vicente de Paul, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maalaw sa kanino. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. Human kami mabusog sa mga langitnong sakramento, itugot nga aron pagsunod sa imong anak nga nagwali sa mga kabos, madasig unta kami sa mga panigingnan ni San Vicente de Paul ug matabangan sa iyang mga pangaliya. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang Dios nung panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni kun ato gyung sundon ang mga sugo sa Ginoo. Salamat sa nagsunod sa sugo sa Ginoo nga nagsigig paambit nan hinato sa ilang mga grasya. Ang update sa ato mga slots mao kini. Ang atong God's reward and complete elation or grace, ang atong nadawat, niabot nag 61,288 ka slots, na apay 638,712 ka slots nga available, nga tag 100 pesos per slot. Nya doon na sad ni siya'y
70 slot challenge nga tag 7,198 na sad ang atong nadawat. Sa atong slot na PPSC, Protection and Prosperity of Santiago de Compostela, ang atong nadawat niabot nag 24,811 ka slots, na apay 75,189 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge nga tag 16,256 na sad ang atong nadawat. So atong pakpakan ang tanan nga nipalit niini. Nya ang ato mga pledges, katong pledges sa kneelers, kompleto na to, 4 ka buok. Nya ang ato sang pledges sa mga pews, na 13 man to ka buok, kompleto na sad. So ang akong hinay-hinayag report sa sunod, pila nay narimit. Butang lang na to percentage lang sa narimit sa mga pledges. As we go along, ato niyang hinay-hinayag report. Nya ang pledges para sa Genset o sa atong kamera dinhi para sa atong live streaming, 800,000 man tag 100,000, 8 ra ka buok. Ako ning testingan kung doon na bagay mo pledge ani. Pwede ra man na inyong humnon sa 2 to 3 months nga paghatag. Unya, salamat sa BI sa atong mga nagsigi og view, like, share sa akong YouTube channel. Padayunan ninyo pag sunod, doon na ni Roy 268 thousand ka subscribers kaning Padriciano Ubod nga YouTube channel. Gawas nga makaspread ta sa atong mga pamalandong o sa atong misa, maka-income pagitani gamay sa atong parokya. Niadtong last month of August, ang atong na-income sa YouTube kay 231,000 kapin. Atong pakpakan ang YouTube sa pag-share nga hinato. Maito magamit na ni nato sa ato dinhi mga charitable expenditures. Daghan man sa kayo muhangyo tao nato. Nya maapil pod ani pag-share ang atong mga scholars. Karong adlaw, karong gabi, alas 6 sa gabi mao ang atong installation sa atong mga tanang mga ministries o mga officers sa atong mga mandated organizations. So ato iampo nga maayo ang panahon. Nya ugmang adlaw mao ang pag-abot sa atong bag-ong arsobispo si Archbishop Abit Oy. Atong iampo nga maayo ang panahon, maayo ang sitwasyon sa atong pag-welcome niya. Nya ang iyang installation unya sa Pizza 30 sa September, katapusang adlaw sa September. Nya ato sang iampo nga magmalampuson o mabungahon kining pagbag-o na sad sa atong amahan sa Archdiocese. Manindog ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaa usab kanino. ug manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong dayon ng Ama, ng Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimba